Mga butang nga dili tinuod mahitungod sa kalag-kalag. Nahimong usa ka dakong part sa tradisyon sa mga Pinoy ang kalag-kalag nga naigo sa November 1 ug gani nahimo pa kining holiday sa tibok dapit sa Pilipinas. Ginahimo sa uban aning adlaw ang pagbisita sa minteryuhan sa paghinumdum sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga una nang gikuha sa Ginoo. Ang uban dito na matulog sa minteryuhan, ang uban magdala og pagkaon halad sa ilang mga namatay na nga mga minahal ug ang uban usab ginapampuan pa nila. Dili sayop ang pagbisita sa atong mga minahal sa minteryuhan, uban ang pamilya ug paghandom sa mga nitaliwan na nato nga mga minahal sa kinabuhi. Pero naay mga butang nga atong hinumduman mahitungod sa kalag-kalag. Number 1, wala nay communication ang mga patay ngadto sa mga buhi. Kabahin sa pagtuo sa uban nga panahon sa kalag-kalag, usa kini kanindot nga opportunity nga maka-communicate daw ang tao sa mga nipahulay na nila nga mga minahal. Ang uban magdala og pagkaon og ilimnon dito sa minteryuhan kay ihalad nila sa mga patay na nila nga kaliwat. Usa kini ka pagtuo nga ang mga patay pwede pa nilang tilawan pag-usab ang mga pagkaon nga ginahalad ngadto kanila. Dili man siguro tanan nagtuo niini pero naay mga nagpractice gihapon niini hangtod karon. Dili kini tinuod sumala sa Biblia. Once ang tao mamatay na, wala na kini communication pa sa mga buhi. Sumala pa sa Hebrews 9:27 ug ingon nga kini ginatudlo alang sa mga tao ang pagkamatay sa makausa ug sa tapos nini ang paghukom. Hukma na ang tao inig kamatay niya ug iplastar na siya sa Ginoo kung langit ba siya o impyerno. Once ang tao maabot na sa langit o impyerno, wala na kini chance pa maka-communicate sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga tuwa pa sa yuta. Pero nganong na may mga panahon nga magpakita ang mga kalag sa nangamatay na sa ubang tao, ang tinuod dili gid na mao ang kalag sa namatay na. Ang naghimo niya na mao ang mga evil spirits nga sundugon nila ang mga naong sa mga nangamatay na aron mailad ang tao ug mabutaan sa kamatuoran. Ingon ni Paul sa 2 Thessalonians 2:9 ngang iyang pag-anhi sumala sa buhat ni Satanas sa tanan nga gahom ug mga ilhanan ug mga katingalahan nga bakak. Mabasa nato dinhi nga isa sa trabaho sa kaaway nato mao ang paghimo og mga katingalahan nga mga butang pero bakak kini aron sa pag-ilad sa tawo gikan sa kamatuoran. Number 2, dili na effective ang pag-ampo para sa mga patay na. Isa sa mga nahimong kinaiya sa ubang mga Pinoy nga sa adlaw sa kalag-kalag, naga-offer sila og mga pag-ampo ngadto sa mga minahal nila sa kinabuhi. Isa sa mga purposes niini mao ang pag-ampo nga mahimutang ng ilahang kalag ug mahinluan sa ilahang sala. Pero sumala sa Biblia, inig kamatay sa tao, ang Dios na mo pahaluna sa iyang kalag. Ang part lamang sa tao mao ang pagpangandam sa wala pa siya kuhaa sa Ginoo. Apan kung mahitabo na ang adlaw sa pagkuha kaniya, wala na siya'y chance pa. Mao kini nahitabo sa taong dato sa Biblia sa dihang namatay siya, nangayo siya og kaluoy sa Ginoo pero wala na siya tagai pa. Ingon ang Luke 16:23. Ug dito sa hadis, giyahat niyang iyang mga mata, sanglit nagantos sa mga kasakit ug nagalantaw kang Abraham sa halayo ug kang Lazaro sa iyahang sabakan. Verse 24. Ug siya misinggit og mingon, Amahan nga Abraham, kaluyi ako, ug sugua si Lazaro, aron ituslob niya ang tumoy sa iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan niya ang akong dila. Mabasa nato nini nga verse nga didto sa impyerno iyang gitawag si Abraham ug naghangyo siya nga kaluy-an unta siya pero wala na kini niya nadawat pa. Pag-abot sa verse 26, naay giingon si Abraham nga maklaro nato ang tinuod nga kahimtang sa impyerno. Sa verse 26 niingon si Abraham, ug labot pa niining tanan sa taliwala namo ug nimo adunay gibutang usa ka dakong bungaw aron nga ang buot mo tabok gikan diri nga naha kaninyo dili makahimo ug nga walay makatabok gikan dinha nga ri kanamo. Klaro nga once makaabot ang kalag sa tao sa dapit sa impyerno dili na kini makatabok pa sa laing dapit sama sa langit. Maunang nag-ingon ang Bible nga samtang buhi pa ang tao, kinahanglan hinulsulan niya ang iyang mga sala ug manigurado sa iyang kaluwasan, pinaagi sa pagdawat o pagtuo kang Kristo Jesus. Ingon ang John 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili maimpyerno kundili may kinabuhi nga walay katapusan. Sa verse 18, ang motuo kaniya dili hinukman sa silot, apan ang dili motuo kaniya ginahukman na sa silot, kay siya wala motuo sa ngalan sa bugtong nga anak sa Dios. Atong hinumduman kung ang kalag-kalag paghinumdum sa mga nangamatay na
atong kinabuhi usab sa yuta mao ang chance nga gihatag sa Dios kanato sa paghinumdum kaniya sa dili pa kita mawala dinhi sa yuta.